Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukuranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Usa ka importante sa kayo nga atong hatagag pagtagad may higala kay good news ni. Ara sa good news mga sukid dig paminaw ni ata mga higalay atong listener no nga taxi driver mga sukid dig paminaw. Listener nato sa DYHP no ang naganindot mga higala kay buutang lungsuranon no. Atong listeners DYHP taxi driver siya unya dunay nahabilin nga kwartas ang taxi lang. Dako bang kantidara mga sukit di paminaw? Ha? Dako ning kantidara. Dili lang siguro natutugan ng tibo kantidad giday. Ako la inon nga dako nga kantidad kay 20,000 kapin. Pero pilay kapin ana di nako isulti. Kaya aron nga niganhi mahigala sa mo claim, sa to pasultion og pila. O guban pa mahigala nga mga pangutana to. Para ato ipasulti sa na mo claim dire nga mao na iya na nahabilin siyang taxi og karon iyang giuli dire sa atong sibianan mga sukin ti paminaw. So ang ubang mga details unya na og naanay mo claim. Okay, so desto sibianan mahigala ang atong usa ka taxi driver sa atong pasultion sa iyang pangalan. Kasi ngalan gani nimo Brad? Jerry Amalio, taga asa man ka Jer? taga Dayas, Tipadilla Street. Dayas. Taga kuan gyud ka? Taga Dayas gyud ka or taga asa man ka nga probinsya? Nitibo gyud ka diha? Nagrentar ako diha. Nagrenta? Ako probinsya ta Bukidnon, Mindanao. Bukidnon. So niabot ka diha sa Dayas, nagkuan ka diha. Nagrentar ako diha. Pila naman ka katuig nga dili sa Cebu? Mga 30 years na. 30 years. Oh. Pila man ka katuig nga taxi driver? Mga 30 na po. 30 na pod. Stila no. Okay, taon na gyud. Kining unsa nga taxi ni imong gidrive Angel? Kuan ni Jaskar ni. Jaskar taxi. Jaskar taxi. Okay. Unsa man hitabuan nabilin man ning kwarta nga ako ina 20,000 kapin ang kwarta nabilin. Di lang ako i-mention ang kinitibuk-an gyud kay aron nga atong ipasulti sa nimo claim dire. Pero akong pangutan-on ni si Jerry kung do na ba say na may ungan o nakailabas sa ining kuana no. So Jer, kini ni ang unsa man hitabuan ni Jer nga nabilin man ning kwarta. Diin man gikan ning pasahero asa man siya padong nahinumdum ka? Ang kwarta akong napunita na sa likod sa tumbanan na sa tiil, sa mating. Tumbanan sa tiil? Oo. Sa mating na niya. Kanang kwarta, gisod man na siya og bag. Ang bag, mura po kuan, mura po basura. De, ang katong nakakuan, gitumban-tumba naman ko gitamban-tumba na ni. Panahon nga, kuan, akong ilabay unta, akong gibusisi. O, kwartam de sulod. Uy! De, wan ako gikuan, ako na lang ni turnover dito sa kuan. Ya kay dai mo ko guli ito opisina ay ko diri na lang sa istasyonan. Oo. Mo di anhi ko karon dire ka ako turnover dare og nay mo kuha mo claim ani anyo dire. Ako lang kang kuha nimong number na kay messenger or wala. Na. Okay, aron nga akong messenger panalitan kung na mo claim din Nakamayong ka adtong imong pasahero? Wa ko ka amayo nga akong nakuanan nga dito sa Julis Tipadilla akong na pick up nga operahanan to sa paingon mi sa kuan Cebu City Hospital. Sus Ginoo ko operahanan leto tingali basin og gamito ning kwartaha sa kuan. Ya na kuan pag yun siya na gideklarar pa siyang COVID. Human kuno opera na deklarar siya COVID. Sus Ginoo ko. Okay, so ni sakay ni pasahero ni mo gikan sa Julis Big Shop sa Tipadilla. Asa man sa padong? Sa City Hospital. CCMC. Kano saan nahitabo ni? Nga banda kwan. Alas 11 sa buntag. Okay. Unsa pizza? Pizza 20 man siguro gapon. Gahapon? Gahapon din Gahapon ni tabo ni. Okay, sige. Kay
pastila ipapalit ning tambal luoy kayo. No, o igbabayad nito sa kay hospital ba giadto ang taon. Sus Ginoo ko. So salamat kayo in taon nga ni no. Okay. Sa imong pagbiyahe ining gikan sa Julius Tipadilla padung sa CCMC, imong gidrop dito nagtuo ka nga mao gito set agiya. Oh, nagtuo ko nga mo to sa tagya. Human adto na ba kay laing mga pasahero wala na? Na kay laing pasahero niya human di mo to gitunog-tunuban lang dito. O tunuban lang dito sa Mating. Unsa may porma haman ang iyang kuan? The forma niya. Asa may porma de sa kuan di man ni. O kauban niya mga higala ang iyang asawa. Aman ni mo di ma-adjust ato ang camera name. Nga ato mapakita niyang misis. Ang iyang kisay ngalan nimo misis? Kuan Evelyn. Evelyn. Taga-asa man po ka Evelyn? Taga dito gihapon ko sa Dayas. Dayas gihapon ko pero sa ako po probinsya gihapon Sa Bukidnon. Pila anak ninyo? Duha. Duha. Dagko na mga anak ka. Dagko na. Trabaho na. No, kaya importante mo gud ang ato bang value bitaw no, mao na pinaka importante mahigala nga kuan. Okay. So ikaw Jer pagka kuan nimo ani mga alas 11 buntag to doon na pa kay laing mga pasahero mga pila pa ka Mga kuan kapasayro. Tulo. tulo pa ka pasahero. Alas Okay. na ko na kuan. Paingon mi sa liluan kot-kot. So ang mga pasahero uban wala lang Wala lang. haman mo asa man baga kani Kaniyo. mo ning baga no. Mura kuan sa basura ba. Ya, pagtanong na ko kwarta ma. So natagak lang yung anak Nataga ko tumban-tumban sa mga bata. tumban-tumban sa mga Pasahero. bata. Okay. Sige. So, pastila no, yan, naro di sa Mating. Sa Mating Pero nagtuo ka nga katong tagiyan ni katong dito sa CCMC in town. pagtuon ako. Oo. Mayon ka niya. Kamayon ko niya og magkuan mi mag istoryahan mi. Sige. Kini ni ang so doon na pa kay lain tulo ka pasayro nya. Noon sa mga tabo mga unsa namang orasan nimo ni na-discoveryhan sa imong taxi? Banda alas 2 na Alas 2 sa hapon. sapon Okay. So pag alas 2 sa hapon ngano man to sa may kuan nimo imong gihipo sa Nihonong ko kay akong ipanguha ang basura dito sa likod nako. Pero dili pa ka mo off adto. Mo kuan paingon ako sa op. Para paingon na ka sa off. Sumoto nga imong gipanghinluan ng basura. So pag tan-aw nimo ining maong bag nga murag basura lang, sa imong tan-aw murag wa lang gitamak-tamakan man gani. Murag wa lang nimo pero pag ukab nimo Kwarta man. nakurat ka nga kwarta. Stila no. So kung atong tan-awon na may sinsiyo. Naisinsiyo. Naisinsiyo ato. Okay, di lang to isaba ha kung pila gyud. Ako lang yung 20,000 ni kapin. Di lang ko isulti ang kapin. Aron niya kuan. Okay. So muna i-turn over diri sa atong sibianan. Salamat kaayo no. Kini ni ang pag alas 2 pagkakita nimong kwarta sa may nahuna-huna animo. Wa ka kuno huna iya grasyan ni no siboy na ni. Akong kuan nga ako nang iuli. Oo. Kaya na may uban iya grasya na. Nindot kayo nga kuan karon buntaga mura og nindot kaayo ang atong paminaw ba nga napay mga tao nga inani, no? Nga daghan pa ang mga tao nga inani nga kanang uban mo gud makakita og kwarta wala na. No, ang uban mangawat man gani, ang uban manulis pa man gani, no? So nindot ang atong paminaw at least kuan. Okay. So anong pagka alas 2 pagkakita nimo sa kwarta unsa may nahuna-huna animo? Kung una nga Pagka kunahuna to kahim umbra ko sa karbon. kung una ako ning posisyon ron og na iyang cellphone akong tawagan siya. Kay di man ni maora kwarta na bilin sa ako Napa man ko'y daghang kwarta nga nabilin na naulit gyud ako sa tagya. Daghan na kag mga nauli sa una. Kapila na ka ni kay gayon nga nakauli ka. Mura ko ani, ikaupat na ni. Ikaw pat. Okay, maayo. So pagtan mo may cellphone mo tukan. Unsa ang primero na abot si mo na huna pagtan-on nimo kwarta unsa man gyud? Akong gikuan na yung basig na sa cellphone diha, wala man. Wala. Okay. Niya, usahaw na ako na lang turnover dito sa DYHP kay kuan. Para nawaga ni. Pero imo pang gipahibaw imong asawa. Siya yung gaihap. Nanawag siya sa ko attorney gahapon. Nawag siya nga di kwarta. Ay nabili laging kwarta. Inko nga kuha na ihapit na dire kay mo. Padulong naman siya mag-off. Inko nga before ka mo ato grahe kuha na bilin dire ihapit sa ba kay basig iniglakaw noon niya malimtan ona dito. Ihapit na lang na dire kay ato nang iuli ang kwarta kay daghan naman attorney nga nakauli kay atong sa una side nabilin siya ng taxi na
walay ngalan pero namang goy resibo sa hotel. May adto mi sa hotel niya. Confidential man gani di ay ang kanang mga ngalan diha. Diha among giingnan nga nami i-turnover, nami iuli mo. Sila ra gyud taga hotel ang nanawag ato. Ang guest. Ya tablaw na di ay sila pug kuan ato. Partner man gud to tag-iya niya ang iyang asawa Pinay dire. Ya na ang importante ang kuan pag ato kay naay passport. Oto nga nauli na mo gyud among kuan gitawagan na taga hotel nga naami. Turnover. Okay. So at least kana bang atong ipakita ba karong panahon na sa modernong panahon na pagyapoy mga natawo nga nahabilin ngayon ani. No, mo na pinaka-importante. So pagtawag niya nga di ay nahabilin kwarta, ana. Wa kami nga adto tas kalbon. Importante kay na basig kanang gamiton gyud kay sa iya kay ingon man gud siya nga na ako na insakay niya na naalagis Julius na gikan niya nag wheelchair pagani daw. Kaya basig kanang inga mo atog si imsing ko basig kadto siya tingay tag iya unsa ingon pagay ko nga alang ano man giila man ning wa man ila man ning gidamakan oy gikuan gyud kanila kay kwarta gud na. Basig nahulog siguro na pagkuan magani nga wa po na nakita sa sunod nga pasahero. Ang kuan lang gyud og nakita na sa next nga pasahero. Anak kanindot magud ani kanana ang Evelyn no o ikaw Jerry kana bang at least kamo magtiayon na ay value ba ang nakasinabot mo kay lisod magud kanang banang day na may kwarta niya ang asawa niya ay sige to lang ikuan kay panut siboy no na may inana no so di magkakuan naman ang asawa may magdaog kuan ba ang asawa po sa muutan ang bana po magdag ayaw dili sige ato na ipusta ko na sa manok na pula. So at least ang value ba, mo man pinaka-importante gud nga ang imong asawa, Jel, makasulti nimo sige ato nang iuli. So gawas nga naa na sa muna huna nga iuli ko ni na suportahan pa sa imong asawa na reinforce pa nga ato nang iuli kay luing tag-iya na. Nindot imong paminaw. Actually kini karon niya makuha na sa tag-iya labinag na ay panginhanglan sus Ginoo ko labinag hospital. Kana bang makatabang ka sa mga isig katao? Mugaan imong paminaw. Lagi attorney mo tawag. Ganon paminaw pero naay mga grasya pod ihatag sa Ginoo sa laing pamaagi. Mo na gyud tuog gyud ta ana no so kana na ang nindot ang atong kabuntagon karon kay at least kamo nga magtiayon sa kaupat na kahigayon ikaupat ni karon naa ang value no nga kanang tinarong ta ba kinang mag-uban ana labi na kanang uban nga mo kan di man tamo tuon ang bana asawa para kanang sa gobyerno mga corruption uban kanang kuan matigalam gyud ang asawa nga man kan ta kwarta dong kibaw gyud asawa no di ba kay sa man dong magpalit tag auto nung sa man trabaho ni mga nang palit tag auto. Ya sunod na po palit ta tag motor. Uy. Kunya sunod na po palit ta tag kunya. Kada ko palit ang kwintas dong maram tag kalina sa iro ni kwintas. Ang asawa mo gimo kas bana asa man ka ni kwartaha di ba? Anak man na. Lagi na attorney. So mo nang importante sa magtiayon nga pareha mo values ba nga kasnabot mo. Kay na may magtiayon nga ay uban nga ang asawa mo sisi ko na diha. Ang kwarta tali. So at least na kanindot nga kamong duha nagkasnabot ani nga values no. Okay, so si Evelyn o si Jerry pila may edad nimo Jer? 53. 53. Okay. Ikaw po Evelyn 55 attorney. 55. Okay, taga Bukidnon mo. Handa ta sa Bukidnon. Sa Don Carlos attorney. Don Carlos. Naman gud may alamin Malay-Balay. Bukidnon. Moagi pa mi ana attorney. Moagi pa mo ana. Unahan pag yun moagi pag Valencia. Para mag Don Carlos and Barrio pag yun ang mas Don Carlos. Nindot ra ba ng Bukidnon bugno ka dito no? Sa Bukidnon. So at least mahayo gani kay wa mo masilaw ining kwarta. Isod kay makuanta na nga dili ato attorney. Bitaw no? Mas napa ang tag-iya na nagkinahanglan gid siya maayo. Namugi ba niya masilaw ba? Iyay kwarta na So kita makakuan pala mo gamit ang dili ato na. Mayo. Dili atong hinaguan. bitaw kay kwarta sa hangin ba na inana no? Nya ang problema ana ang tag-iya taon na abay kanang labi nang masakiton ang panginahanglan ba. So ako ning ipon ning kwarta kung sa 20 mil lang kung ipon aron ang kapin di lang ako ipon. Sila na ini-claim nila. Ini-claim nila. Di po nako isulti ni na Amanday brand ning iyang pitaka. Sa poy color ana niya ini-claim. Di na ko isulti sad ni. So ni akong ipon ang kining tag 1,000 maoy kuan. Sige nya di apoy tag 100 ko isulti ng uban. Kaya pala si CEO. Ay lagi isulti. Ay lagi isulti. Akong ipon ning kwarta para makuha na to itong over dire. 20 mil kini kapin. Di na ko isulti ang pilay kapin. Kaya ang katong tinuod ni tag-iya ani. Mo makakuan din. Makasulti mo sa pila. Ikaduha
Astang sinsiyo masulti niya. Astang brand ining iyang kuan Gisudlan. gisudlan nga bag mailhan niya. Okay, so 1,000, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. At 20 lang ko ito akong ipon ha. Okay, dapat ha. Tag 1,000 ni diri ako ning kuanon, no, lano. Sumo ni 20,000 og diya pay kapin dire unya napay lain pa gyud nga bills ha di na ko isulti aron nga ang mo claim dire siya may itong sultion kung pila no palihog ko no kog kuanday ka sige karon taon lang so salamat kaayo kini ni ang Jerry og Evelyn ni ining kabuntagon karon murag nindot atos makahatag ta og kanabang values pod og makahatag ta og lessons makahatag ta og kwan sa ato mga naminaw na to karon nga napay mga taong ligdong nga nahabilin ini mga panahon na ron no so sa may imong mensahe ikaw Jer o ikaw Evelyn dula pa mo ikasulti nga dugang para sa tag-iya ani Kinsa to'y nakadungog ron nga anay tagya diri iya magini gikinahanglan magamit ninyo rong adlaw ani lang ninyo diri sa opisina sa kwan DOHP. Mayo pod kay paminaw gyud kag DOHP Jer kadabuntag salamat kayo Pag-ani mi gabi. Pagabi. Nindot man guna nya mabitaw kami Dios DOHP na ning kamot sad mi nga kanang ato bang values ba sa atong pagpanibya nga klaro gyud credible og tinarong kay ang ato mga listeners matakdan man nato. Kay og sigigsibya kada nya way klaro sa mga panibya mura kag kuan dili kay ang makatakod ba na kay kini bitawng kuan mo na contagious mo na daken nga kanabang ang kalipay na to mo takod ang ka maldito mo takod ang kamayong tao na to manakod sada kay kung naa ka sa grupo sa mga kurakot balta na ka sa usa ka opisina pulos mga kurakot imong manager imong kuan tapalibot imo pulos kurakot ikaw na nahabilin di matakdan ka malagmit matakdan ka Lagi kay ora man kag kuan po kanila no. Kay ikaw pa hinuoy mahimong kuan nya kana na ang ikapay libak-libakon ma out of place ka makuan ka no nya inom pa ka nga killjoy ka pero mabutang ka sa mga tao sad nga nagtinarong sa kuan matakdan sa ka bisa pa mura ka na kay pagkamaldituhon gamay mura sa kag tarong na ta kay makita nimo sa palibot pulos man ang tinarong no so kini nalipay magdako nga kana na ang niamo karon og nasibya tos kahanginan napay mga tawo ngayon ani mga sukin tig paminaw niya kami po dilas DOHP nalipay sa migdako gyud no ako mismo nindot kay ang paminaw og mo na among ikon nga ang atong pagpanibya kami dili kay labi na naminaw mo kada adlaw ang atong mga atong sinseridad ang atong pagkasinsero sa atong gipanulti sa atong gipanibya mo kuan mo kun asa mo reiko ba sa atong mga listeners mo na nga matakdan nimo imong listeners kini mo sakto no ngalata mo tarong mo ligdong ta sa atong pagkatao no inana mo na pinaka importante ug daghan pang mga tao nga nahabilin no bisan pa man sa atong panahon nga usay makaingon ta sa palibot sa man mo na mago na nahabilin pero sa man mga kuan mga tao pero naa karon sa makausap pa ato napakita nga ni atay mga tao nga niining bag-ong panahon naabay mga values gyud no ug daghan pa ni ato mga listeners DOHP no mo na nga kami ako dili kay ko mo kuan kanang sibya bitaw nga kanang mo kuan ko sa akong panibya kay lisod mag kayo daghan mo gyud naminaw na to Lagi. no niya makatakod ra ba na kanang imong unsa imong kuan ba no labi na idol ka sa mga tao niya human inaana ka no so at least nalipay mi karon kamo may among idol ron para butaga no salamat kay Evelyn kay kibaw ko di ba lalim na kamo magtiayon importante kas nabot gyud mo kay daghan higayon kanang asawa mo nay usay ang asawa sa bana mo nay modagkuan nga ayon giuli Okay mo iwan mo nga ang mangawat na pagay mangawat niya grasya na ni kay bilin ko ni wag ko ikaw atak kasi na Pasko gani pasi pinaskuhan ni pinaskuhan ni kahitasaan di ba Jer usay ka Ana ginamay to. nga kana bang dita masilaw bas kwarta kay lisod kay kanang silaw kag kwarta na ayaw kay unsay atong hinaguan mo itong kuno no unsay wala to hagui di lang to na kunon kay lisod man di lagi kuan sa kuan Ginoo so salamat kayo kay kana gyud mo gina daghan oy kanang mga magtiayon daghan say nga tarong ang banaw niya kanang ikuan sa asawa ba ayaw kay ipalit ni kuan na nagkapritso kuan so kay pag sabad niya kay okay na to na subino niya
Oh, so Normal yapon. Oo, so anak kanindot nakasnabot mo ani kay gusto mo na kay hindi magkasnabot na uban magtiayon nakasnabot na magtiayon nga mga mangurakot gyud. Oo. Namay na. Oh. Napoy iban magtiayon nga kasnabot. Napoy iban lagi nga ang usa mo kuan, ang usa dili, ang usa kuan, ang usa buutan, ang usa dili nya labi na kung Angel Desaya panalitan sire. Nya inigdik ka sa asawa diri ayaw ko na. Pero kung ikaw or kag Angel Desaya ka baka anak niya dikahan kasi mga asawa bisa pagtarong ka mapugos ka ko ano. So nindot kayo o baka ang asawa mo ikon daghan mo anak gud nga ang asawa mo oy mo Lagi. mo dot sa bana. No, ang uban pong mga bana mo mo dot sa asawa na po iban nga mga bisyoso, mga bisyosa na mao ka nay makadaot. So nindot ning atong kabuntagon karon nga ni atay mga bisita dito sa tong Sibianan ani alos pag turnover ining maong kantidad mga sukid tigpaminaw. So atong Inday Aids ikalay daan ni day. Gini si Inday Aida Tampos. Mo ni si Inday Aida, mo na si Inday Ken. Kining atong mga staff nga mga babae mo ito pakupton ning kwarta kay kining lakita di kita kuan ani sa mga detalye ani no. Naani mga sensiyo no. So sila may tiguan mo na kami, manawagan mitami kini si Inday Aida Tampos, Inday Ken, kini sa si Inday RB mo na atong ba kunon kay kanana ang sila may detalyado gid kayo, kini mga babae detalyado kayo. No? So nindot kayo, may gani kay asawa manghigala dunay value, ang bana po do nagi values mga sukid paminaw nga tarong, wa makuno-kuno kay kanang uban nga mga sugarol panalitan ingon na ayay, manok na pula ni. Paras manok na pula na ni. Itaw, so salamat kayo Jerry o Evelyn Amalio sa inyong pag-arrest DYHP o pag-turnover ninyo. Day AIDS, paliw kog istorya niya nigdugang dito sa gawas. Unya ikuan ang proseso nato dire. Unya kay dunay mo kuan ni labi nag katunggikan taon sa CCMC duda kog mao gito. Magduda man sad si kuan Jerry. Din na si Inday Aida at ihatag ni Inday Aida. Unya salamat kayo. Tiwas sila sa istorya dito sa gawas sa day ha. Okay. Mabalik ta may gala karon to duman lamang sa pipila ka mga pinumdum pero salamat kayo balik o Jerry o Evelyn, Merry Christmas ninyo. Merry Christmas, attorney. Matalinong talakayan, napapanahon at pinag-uusapan. Dito diretsahan, walang paligoy-ligoy, walang bulahan. Straight to the point. Mas malamang usapan, mas mabusising talakayan, komentaryong mas mauunawaan. Straight to the point. Tata, RMN, Radyo Mo, Nationwide.